Okay. Okay. Good morning guys. Ato nang gibalikan ang spot sa buyong kay Bamre. Kaya natin gibuhat is race back na guys. Kaya duha na kita kadlaw nga nag-challenge. Challenge pasabot wag kita nagdaog pasayan. Karon nagdaan kita pasayan. Kay bawas na to. Ina tam sugot og kamera tagdaron panud ano niya to so kanya itong episode karon is yung title lang is race back sa angler na inaapi. Inaano ka ba? So, magsugot na karon sa 100 grams go. Grabe eh. Oh. Nagmantika yun po ng kuhan guys. Ang tubig guys, ang dagat. Bawas na ito. Animawas na sa kuhan guys. Animawas na ito. Hindi mo makuha. Oh, grabe ha. Linaw kayo. Yato mo ta ganina pag last na to nga ari guys, that was Tuesday, karon today is Thursday. Dito tapadong sa Isla Mundo nga side, karon atong usbon ari na puta pikas ka side no andap ta fast jig man to atong gigamit pag last guys, karon kay slow pitch nga jig. Slow pitch jig. So ayan o. Kanang salir ba ni? Ito ning timing karon kay kanang maka jig pata sa kanang paisug ba. Punya guys kusog kay sug. So mangita na tagpaagi og asa ta. Basta unya kusog kay sug. Tagamay kay Brad. Kalau mabaw ra ni diri. Diri ta nakakuha sa atong kuan guys, katong ruby snapper. Ring spot. Gitungod-tungod rin na ako. Timan-an rapod na ako. So kaning jig na to guys is ang original niya color is orange. Yan ay stripe nga luminous. Nya karon kay di man kay ko ganahan sa color atong ipa-repaint ni pa-repaint na to ni
Jeremy Perez. Shout out ni Jeremy Perez. Mao na itigimo sa kuan guys, mga JP jigs, JP Luminous jigs. Tugon sa Kalawma. Nadugay tag kuan bangon da. Pagta na taghayag ko. Kuan ta kagikan og kanang ngit-ngit pa ba. Sige lang. Kasagaran sa mo strike na man sa kaling hayag. Sa ako ang style ha. O sa ako ang kanang sa nga na experience ba. Dire. Okay. Wala ang tagamay. Pantira tagamay. Kaning mao ni pinintala ni kuan guys ni GP Jigs kaning loyo sticker na nato. Mura po kuan sa mura po og correct sa. Parang true 200. Buntag na guys. Good morning. Saka Naligayan. Nagpalaw man tagapon. Karon magpamabaw tayo gamitan ito 100 grams. Itong pangusbo na nga itong mga teknik ba. Hindi na ito iparehas gapon kay dili gapon isang adlaw. Dili na ito iparehas kay kuan kita ito. Kumanta na strike nito. Ya, dugol ra kay adlaw ba. So same ra na karon. Okay. 100 grams. Yan, pamabaw tagamay. Naugtag mga 150, 190 ana. Signal ito mga barakuda pa unsa. Yan, para maka kuha ta fast jig. Okay. Let's go.
Di kita magdugay. Okay. 100 grams. 200 ka po din ito rin. 200, 190. Grabe dito. Sud sa buya, daghanang ng layat eh. Itong pag-ari na to last guys, pag Tuesday, daghan kay itong mga bukya. Pagay karon wala na kayo. Grabe, daghan nagbukya to eh. Dito ko kumpensaan sa katong mga ligo guys. Tanawa sa inyo dano sa mga mag-dive kay hindi ko upyat saan gid. Atol kayo. Good, nagkalawom tada. Mabaw tagamay. Last drop dun eh. Pamabaw tagamay. Nyamra gamay ra na atong jig para ning kalawma. Manang dugay kaysa mo ubos. Nagdari tagkuanon guys, nagdata og ayong kay kontra sa init pa. Paamoy hangin so atong okay. Antuon sa Kalawma dere. Paduol na tagamay. Ana guro ni Dres mga 150. Ganun na kay 200 mo to. Ano to? Let's see them scatter. Ano man na sila? Sangit? O dako kayo lang nakuha? Oh, binirahay niya pa doon. Sa kanina. Oh, grabe oh. Lah, sa guru na. Oh, binirahay niya. Lah. Oh, grabe. Mailhan man na ron kay kisi-kisi man dako kayo god. Ito putol mana? Sa katong ilang gibira. Humana putol guro. No, nagika na sila putol. Sangit guro to. Sana boss, dako kayo? Sangit. Oh, sangit gay. Bante tagamay kay naman sangit diri dool. Likay ay sangit ya. Mo na ning pana linya ha. Bante tagamay. Sangit ya.
Sa ni kalaw mo dere. Banti ra tagamay gikan nila kay. Doon na kita sa J Park guys. Wa gani kuan ta magpakantil ta wa. Kahit di sila pakanon. Pakantil ta. Oh, 100 meters na guys. Buntag! Morning! Padol tata. So yan tanan dan kilid sa yate guys ato nang itsahan ra sila micro jig. Let's go. Sige na nagpahipi ra sila ba. Ini kay sug. Opa. Okay. Mirage. Dota na ako ni. Katamaran nga style. Okay, so ayan ito dito. Okay guys, murag init-init na nya wala strike dire. Balik ta sa laom guys kay murag padung na mo, padung ni mo kan guys mo kusog ang sug, iga kusog sa sug ani. Asman nga nata dito sa laom, palawom sa ta mulapas ta ato na iko na buya may drum lapas ta dito mga 200 to kapin. Okay. Dire guro. Pares na guro ni dire. Drop taning 200 grams. Mga 200 ni kapin dire ka meters. Kaning ay sayop na natin itang-tang kani atong gamit nga kuan guys, assist hook na to gikan ni Axel, Master Axel's Fishing Adventure. Shout out ni Master Axel nga na niyang anang assist hook is AK hooks na. Nila na butang ang bottom kay butang ang bottom kay kuyog sangit. Wa pa ta kay ba di pa kay ta kuan diri. Okay. Drop.
Grabe inita. So kanina itong gidrapan guys is nata sa 220 meters. Nagkahuman na ni guys, magtao ta sa tong kuan, wa may hangin, so tao ta sa tong payong, way sakit atong luyo. Diba? Dako-dako atong cover sa tukon. Mutalikod ta, tabunan napil atong kuan. Okay. So alas ko na guys. Oh, alas 7 na. Sakto na ron. Mga 1 hour ta mag-jigging. Ano to? Bagi strike. Ito agwantahon antod alas 8. Alas 8 mag bait in wait na ta. Diyan na ta maggara-gara. Kusog na guro kay nagsugog. Oh, pare matugpo. 210 na eh. Okay. 140. Ingon siya guys, paglabay niya diri. Na ako na Blue Marlin nga ni kapaw ba nagpakita. Masigari ito makaon sa atong kuwan. Mingawa dali, grabe, mingawa gid. Oh. Linaw ang dagat guys. Okay guys. Hapit na gid alas 8. So wait na ta. Wa gid ta mo strike piece sa kuan guys. Kanina murag lahi itong sangit tong. Kanina di guro to strike. So naabot na ta og 280. Nya on strike naog ta og 100, 150 nya nag micro jig ta dito sa 60 kapag kita na strike kan sana man yung mga isda dre. So balik ta dito guys sa kilid sa J-Park niya mag bait in way ta dito. Ako na ginini siyang gibilin guys oh. Oh gibilin na ako. Yan ay pasayan. Wag yapon. Binuang na gid eh. Kabaw ka nga natin mga crazy ideas mo. Okay. Nya bugsay ta parong dito kay dili napita pati na dili napita daghan kay bawal.
Ato lang nagipo sa tong jig kay kanang dili magsig pay wani ka bugsay na to. May atong ring guides na may hangin guys. Ito sa ning ipuson kay kanang palid kay ta. Para less ang atong palid. Sa ning ipuson. Pwede kaya nato na imo ano ko ano. Kanang parachute. Pon. Umimon tanig parachute. Kanang magpapalid na lang ba. Tapos na pusok yung sog, pusok yung hangin. Gamiton to. Okay. Ni-pick up lang hangin so medyo puy-puy gini siya bugsayan ron. Let's go. Weight and weight session. So puy-puy eh. Ganina dito ta unahan pa sa J-Park guys nya mga laom-laom gito nya karon ni bugsay na ta padung dito sa pikas na sad nga side kay wa man joy strike asa na mga strike dire. Hihi sige lang kay di pa ta mahutdan og hope guys patutay bait and wait dito guys. Or ato dito sa wharf na spot ay murag o ano diri anang tugaw na kaya nalagang ng late diet so pwede ra sa tamo dito sa wharf na spot kaya layo ginatong buksayan guys kay kuan mga usa ka barangayan. Hihi so ayan ito dire guys. So ayan ito dire o weight and weight. Ano lang namin di entah mahigot-higot kay para bawa taas sa padung ang sug. Grabe, so gagot. Ay, salamat. Nanagitawan tayo. Good size. Good size nga. Good size. Okay. Ibiya na tatong gihigta na to guys kay murag man gagmay kay mga on niya wag mga dagko puro tanang ni atong pasayan mura tag nag feeding nito. Okay, balenta dire panatawag na bay ayo dire unahan. Yawa na yaw. Pang nukos gano'n eh. Pang nukos na mo boss? Pang nukos na mo ha? Sulit. Unsa yung solid? Oh, sulit nga. Ano ba? Ay, nagabukit. Ay, yan na. Rainbow runner dia. Ay, dagan sa ilaw? ay daghan. Mao na giapa sa mga kuano. Oo. Pagabasira.
Bako, ikot yung daan. Mao na yung sige guko na nilang gagmay. Nara day dagan sa ilawom. Madagan. Pero kailangan lagi gamay kay nagkuhan sa. Oh, gamay kayo paon. Pero maguyak ba? Lagi. Dagan nagkuha day. Bago bang labot. Amo na matangag bato no kay para ditso na tidlom. Udang ba? Sa gamay kita ba? Taga. Pagamyan pagi day. Oh, paganda kita ga. Gabiha no. Taga. Ah. Mao na manghab day diri. Abi na og mga kuda ng manghab, Para ka barilis. mga bariles. Oh. Teka ni daan. Ikaw na pagtaga. Oh, mao lagi. Pagam na pagtaga. Dali ra pod kay bakon. Matoy-pod. Matuyod ra pod dayon. Oh. Kay dako ra pod siya. Oh. Ah, kono be. So ayan ako diri sa kuha. Dagko gani. Basig nga ay o gapor eh. Diri dapita di kay sog no. Oh. Tama ni, mali nga naglukok-lukok. Ano? Bago ba? Anan? Naglukok mo bago diri kita. Kaya mo may na ba sul ba sul. Dagan kay ng habo. Ano yan? Oh, nagawa na dito ng habo. Mga bariles din awas. Mga bariles din ng habo ya. Oh. Barilis na, ulit. Nari po gapo pa rin. Dagko mo niya akong taga god. Dagko kaya akong taga. Sangit ni. Pito rin kabuk, gana yang ko eh. Pito kabuk. Ito na siguro tayo. Sama na yung gamay. Ah, silay. Ada silay eh. Ah, di pa tumatay. Last. Tapos ano hot doon na ito pasayan. Strike, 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 strike. Kusgan sa kulit. Ah, nagaya maabot gud. Tigtuyok pag ron siya eh. Tigtuyok gud.
Pull-ups, another pull-ups. Ato na kita guys. Promise na gini. Ato na kita. Marag init na kaya. Pawai na ta. Kay SG 55 na deh. Panahon na gani. Panahon na nga manguli. Sa tanaim kay guys sa guys kay init kaya lawas. Natadali ako. Dive sa ta. Let's go na, let's go. Alas 11 na. Sakto na rin uli guys. Yatong kuha. Natay duha ka pugapo sa kasilay o sa ka tulong ni ka pugapo. Matulo rin ka pugapo o sa kasilay. Gagmay ra pero may na lang. So moro to guys, salamat kayo sa pagtanaw sa itong mga videos and salamat sa pag-subscribe and sa katong mga wala pa ka-subscribe, subscribe na mo and see you sa next vlog nako. Okay.